I am warning you. Nagpadayag sa iyang kanismaya si Metropolitan Davao Police District Director Police Brigadier General Alexander Tagum sa pagpusil patay sa modelo ug negosyanteng si Evonet Chua Plaza sa gawas sa gate sa balay nga iyang giarkilahan sa Green Meadow Subdivision, Mintal, Tugbook District, Davao City niadtong Disyembre 28 sa gabi. Matod ni Tagum, nasuko ug nainsulto siya sa panghitabo, ilabi na nga babae ang gipatay nga gihimo pa sa Davao City. Common aspiration sa Davao na ang Davao is peaceful and indeed life is here in Davao City. And so it should be a collective reaction sa atong mga katawan. Dito mo sugot na anay may tabo na sa publiko nato di sa Davao City. Giilan ni Tagum nga usa ka dakong hagit kanilang mga pulis ang pagsulbad sa kaso ni Plaza ug pag-ila sa mga armadong nakamotorsiklo. Naay mensahe si Tagum sa mga kriminal nga nagahimo og daotan nga gipakaulawan ang Davao City. I am warning you. Your days are numbered. Harapin ko kayo. I will create NDPD to be a strong force and a tool to ensure safety and security for the people of Davao. Wala ko na ginambog. Tubangan tamo. Mag-ready ko sa mga person ako. Padayon niyo ng kabuwang ninyo kay mahuno ang inyong kinabuhi sa kalibutan. Kagahapon, nagtanyag na ang DCPO og 1 million pesos nga reward sa makatudlo ug makahatag og impormasyon sa nagpatay sa modelong si Plaza. Namugna na sab ang SITG nga mututok lang sa kaso aron mahatagan og hustisya ang pamilya.